Mulian baka ng pagkabayot ni Kuya Manok? Ambot lang, yung nalag na permanente. Wapo mo na yung tanis Kuya bay kung nalalaki ni. Oo liwat mo na siyang amahan. Natay kaliwat bayot ma? Wala man. Asa din nalaliwat si Kuya? Anong nabayot man na? Basta parente siyang amahan nga nabayot. Laina po rin natay kaliwat bayot oy. Saan naman nabayot naman ay umugulang? Unsa na yung itapikan ra? Ay wala. Ma, bas sinabi para ana, malalaki na si Kuya. Gusto juga nga malaki mo kuya? Gusto oy, lain din ang sungsungugon ta na nabayot tong Kuya. Sige tara. Ang damad to ma. Sa saan na pangutana? Di mo, sabay ta. Asa naman po mga to? Basta tara. Ay, ta! Unsa man ta drima? Oh, bulitin eh. Imasin din eh. Nay, unsa man nima, pusel? Kataas-taas. Triningon taga pagkasundalo, hindi ka mabayot. Nay, ni si mama, gahago-hago ragyog ka. Mao ni mong paraan ma para maulian na si Kuya. Oh, mo ni. Atensyon. Tarong di Kuya. Di mo pagtarong. Tarong nga lang naong ni mo. Ano mo gina akong naong ma, gwapa. Sige, mag-training ta karon. Ala ka no, sara ka na himong trainer ma. Ayaw na pangutana. Nay, ka-stricta. Sige, marcha. Lihok, di mo. Dakoy, kapuya, ani, oy. Unsa man di ka malihok kay bastro kung taga. Tawag Kuya. Sige, usap, marcha. Pagtarong gimo, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, harap sa kanan. Sige, push up. Sige, kana. Sige, kana. Sige, kaman. Ma, murag lalaki lagi na si Kuya. Hala ma, nalalaki na gid si Kuya sa himpit. Di ba? Effective ang akong plano. Awa, gwapo gid yung mga lalaki ni si Kuya ma. Yes, lalaki na gid akong anak. Ma, okay na ba niya akong porma? Okay na, anak. So, di na tama training, ma? Dili na na, kay lalaki na ka. Ay, salamat! Yan din ako mahago! Ato na ako, mother! Thank you!